pagproteher sa kinabag ang mga tarong. Number 22 sa balota, Senador Bato de la Rosa. Sir, may buntag nimo, Senador. May buntag nimo ka og sa atong mga tigpaminaw, tigtanaw, may buntag na itong tanan. Sir, tibok kalibutan, di ay mga Filipinos abroad nga nagtanaw na to karon nagpaabot sa imong sumpay sa imong diskurso gahapon nga matud pang presidente digong di naman siya ulol. Oh, ba? Sir, tagay ko na may ideya. Kay mura magmubuo yung ka ito para namo. Unsa may buot ipasabot nimo. Nga nang andam ka nga mamansahan ang imong kamot ug dugo sa mga yabag nga mga adik o niya pagproteher sa kinabag ang Pilipino. Sir, di naman ka senador naman ka, di naman ka Director General sa PNP. Unsay buot pasabot nimo ni sir? Ang ako alang ka buot ipasabot nga kanang mo lagi ginahimo og ng isyu na nga kuan gisulti mo ni Presidente Marcos no nga ang ila daw mga kandidato limpyo daw record wala daw kuan unsa to walay bahid ng dugo sa tukhang involvement sa tukhang mo daw gibutan ako lang sa reaction ang reaction ako is that wala dili na hindi ko wala ko maulaw sa akong involvement sa tukhang tungod sa tukhang daghang mag-save nga kinabuhi pirting daghana pirting hapsaya na save nga kinabuhi pati kahapsay sa atong katiliban tungod sa tukhang so wala ko maulaw sa akong involvement sa tukhang bisan pa sabi ang issue sa may naadaw ka na bahiran dugo ang akong kamot sa tukhang akong ingon siya nga well, trabaho mo na ako na dili ko mo deny dili ko mo magpaka dili ko pagkaroning nun basta di ko maluuran ba di ko maluuran o mahugawan sa akong kamot kung kini siya mahugawan og dugo sa mga daotang tao kung kinahanglan buhaton ako para maprotektahan ang kinabuhi sa mga tarong nga tao o mga tao nga kuan gusto lang hapsay nga panginabuhi karon sir ako lang i-inform nimo ha nga kagahapos buntag padung ko diri sa opisina sa studio duha nay wa gyud in town to tingali ang word nga gigamit wa katugpa nagsayaw-sayaw nagpasinguan og maayo nagsigig-sagit-sagit na problema ang taga-barangay hastang pulis unsaon nila kay matod pa pirtig yung pagkasabuga o niya pagkagahapos udto ang PDEA o ang kapulisan apel ang taga-Department of Justice nagsunog og 41 kilos nga shabu dito sa punerarya kay pirtin daghana nagyud diring dapita o niya nagsige pong dakop dili na tagtunga sako na kon ang madakpan may 5 kilos sir muna nga buryong ug maayo ang mga tao mao lagi ka mo na kasubo ginako nga panghitabo nung anong ni kailap mga nag-inana gano siguro isa na sa resulta sa kanang ilang quadcom nga dimungkog nga quadcom ng awards nga tanaw ang gihimo nila nga ilang gipakita nga mas nituo sila sa mga drug personalities tapos ang ilahan gipangkulong kato mga tarong nga pulis nga mugsulti lang sa kamatuoran nga dili musunod sa gusto lang ipahimo gikulong si PDEA Director General si Wilkins Villanueva. Yeah, gikulong si Colonel Gerardo. Hasta gikulong si Colonel Gerardo. So mao nay mensahe nga gusto na ipaabot sa atong mga kaigsuonan. Tan-awa, adlaw-adlaw na lang makakita ka sa social media nga hambugiro ka ay ipakita pa nila nga nagyup-yup, nagsuyop sila shabu. Katang nag-viral pa gyud sira atong niaging adlaw to. Daghan dili lang isa ka daghan na kay kados ang utok sa tao gud karon tan-aw lang murag mao na new normal normal na kay murag get tolerate na lang sa atong gobyerno tungod lagi sa ilang nakita karon nga ang hero hinung karon katong mga drug personalities mo na gituhuan ng quadcom tapos ang mga daotan katong mga pulis nga tarong ilang pangkulong nituo po pala kaniyang maunay kuan ka maunay sinyalis maunay signal nga nakuha sa atong katawhan nga
it's okay to use drugs. Tanaw, ipanghambog pa nila, i-post pa sa social media. Ang kapait anak karon, kaya mga kabatan, ang social media, dili na ma-filter nimo mo abot ang mga bata, mo tanaw, ana. Ang mga bata karon nga, muna-una po mga bata, uy, okay ra dahil ini, sikat dahil ita kung magsabo sa social media, okay ra dahil ini. So, ang mga bata, simbak ko lang. Daghan ka yung very bad influence kini mga panghitabo karon, no? Tingil ara, sir. Ako ning i-insert nimo, sir, ha? Sa di pa ko mo proceed og laing question, Sinister Pasumala ni ka, basig makapangayo ka og tarpaulin ni Senador Bato de la Rosa og ang grupo niya sa Pilipinas Laban kay ato ibutang taga Muam ni sir. Ibutang dire sa atong lugar. Unya di apa matod pa niya, grabe na kayo. Yang ni sumpay kang Nestor Pasumala ni, grabe na kayo ang post sa social media ron. Nagsuyop og sabo. Grabe gyud kayo. I-post di ko na mo imong ingon. Sir, pati na gyud ginanapa. Kinsa may maka-provide ani sir kay murag dai nangayong mga tarpaulin para nimo og sa ubang mga kauban nimo sa Pilipinas Laban nga senatorial slate. Ipakontakte ka diha kang Romel, ako tao diha si Romel. Si Romel, oh. Anyway, ako lang sir, ako na lang contact na ko number ni Romel. Oo, i-text na. Kaya kung dadon inig uli puhon niya namo dito para ma-posting sir. Mo proceed ko pwede naman yung si Kata Suka. Tama. Ay, pwede si Kata Suka. Kita nga, wag yun ba lista ang itong mga ginikanan sa Guinness Book of World Record nga mga higanting kawatan sa nasod. Atong amahan, itong senior. Agwantag yung gamit anang suka. Bisag karon lami, magyod ang suka. Si Kata Suka. Iba mo itong gisumpayan gahapon. Kaya ang suka, mo man ay makapalami sa itong sudan mga mapudre. Now, sir, unsa man di ining, murag ako ha, murag naunay ang iyang usas mga kandidato niyang taga Mindanao sad. Kay nag-viral man noon ang iyang commercial katong gisugog suka. Now, sir, ako lang iklaro. Kinsa man pila man kabuok sa line-up sa PDP Laban ang abogado? Ay, 5 kabuok na ka, no? Sa among siyam, lima ang abogado. Way labot din yung duha kay electionist man mo. Katong mga silang attorney Raul Lambino, ako ni Mikos dugay na kay panahon sa katong kuan pa iyahan ko kunas katong iyahang usbon ang konstitusyon. Yes. Ana sa Lambino versus Kumilik. Lambino versus Kumilik na iskra anak ka. Supreme Court ruling annotated. Iya man sakop si Attorney Vic Rodriguez po katong nahimong executive secretary ni Bongbong Marcos kaniadto sa unang mga buwan sa iyang administrasyon sir. Sa ato pa kani sila nga abogado man kamo ikaw gawas nimo imong giangkon nga politika mo og suka. Kani sila sir mo gamit man ni suka. Ba? Apo magbananggiti ka. Ako lulo mananggiti man. Ako may tiga dawat sa iyang tuba kada buntag inigdaog na sa sa punuan sa lubi. Nga ang og di mahalin na iyang tuba, di mahalin iyang bahal, ihatag naman sa kuha kay himo na kong suka niya. Ako ibaligya po dito sa akong masilingan. Suka anong maulaw mo kung maligay og suka nga gadako mo kung maligay suka nga di man bawal mangarap mahimong senador ang mga taong nga maligay suka. Anong inanao man yan ng mga taong nga maligay suka. Di apa gyud sir. Ako lang ipaabot nimo although wala ni dili ni question but matod pa ni Babes Brayhag yung comment dire nga ang kana kunong line up ni Marcos wag gyud maghisgot og drug addict. Hadlok mapildi kay ang posible ang ilang leader boy gipasabot po nini. Diya pa si Kagawad konsehan ni lungsod Kagawad Mike Ikong Pino dires Masbate basin na ay tarpaulin si Senador Bato mangayo sad ko. Sir kinsa man dito Masbate? Mga nagkadaghan naman noon ni nangayo sir. Kanya atong ning matagaan kinsa may atong kun dito sige lang ako kuta ko sa Romel. Siga. Okay, murag di apa may nagkadaghan man eh. Di apa si may igan pa sumala mato pa Senador Bato asami dires Manila makapangayo sa imong tarpaulin sad. Kana man ni Senador. Sa Manila ina na sa Paranaque sa
Roligon kwan, Roligon Katumbungan? Gallery bungan dia sa kwan sa may kwan, may Paranaque. Na ako yung opisina dia sa lalom na gipahulam mga espasyo dia. Mao naghimo na kong butanganan og mga kwan, mga tarpaulin, adtuan lang nila. Roligon. Naman is may igan. Mao na kung kuyog katunan namin dia sa opisina nimo. Okay. Ngayon ko na sa tarpaulin nimo. Sir, unyarang mga questions kay daghan man dahil pa inigrete mo Senador Bato, good morning. Gikan ni sa usa sa mga iladong journalist sa Manila, writer ni sa Manila Tribune o niya broadcaster po ni Recibo si Rico Osmeña, sir. May muntag yung tanan. Sir, dapat ko ipadugang nimo. Ang giingon ni Bongbong Marcos murag inyo magipangtubag tanan. Ang katong giingon niya nga pro-China kuno mo. Ikaw ni ingon ka nga kinsa may gustong kuyog nako kay atong sulngo nagsige pambuli sa atong mga mananagat. Sir, unsa man andam ba kay gyud ani unya do na bay og dunay kamanduan ang presidente andam kang manguni ni para makita nila nga ang mga kanang giingong prodigong pro-China mapakita nato sa katauhan nga dili ni tinuod. Ay kana gihimo ran lang issue guro sa nakasuko kay Digong no, pero klaro magkay Digong nga dili siya pro-China, dili siya pro-America, pro-Pilipino siya ka. Independent foreign policy na iyang ginahimo. Ginaduwa lang niya ng mga superpower. Kita man nimo kung giusa niya pag-handle ang foreign policy niya. Makita mo ginimo, dili siya magpa-under sa Amerikano, di siya magpatuta-tuta sa Amerikano, di po siya magpatuta sa China. Pero pro-Pilipino siya, kung asa makalamang ang Pilipino interest, dito siya. So, mao po na ang mong stand ka, no? Mao po na stand mo. Dili nila, pwede mo ingon sila nga kana ilahang administration ticket ang dunay pagmamahal sa atong nasod. Kamura ba pwedeng, kamura ba kay kabalo mo? Sige nga, atoon na to, gusto nyo girahon na to na, gusto ninyo. Sir. Pero dili ba na to pwedeng girahon kay balo na, di mo na to kaya, pero kung gusto lang nyo ipakita ang inyong pagmahal sa itong nasod, sige, hagitay tagira. Ako pa ay, nako. Ay, natanyog istorya ng gira, oy. Anong kamuray nagmahal sa itong nasod? Ni-survive, gikan sa pagka-lieutenant, ngantos pagka-general, puros gubat ang gianto. Ay, sus. Ako basig tuos lang official ko ba nga nagdako na sa Metro Manila ba? So, sige nagtuyog na sa Metro Manila panguliktag kwarta sa mga illegal. Kasi mao na pagka-pulis tanaw na sa kuha. Ako nagdako ko dito sa Mindanao puro gubat na akong puro kumbati na akong giatubang. Sir, di pa yun. Sir, Naadi Diaz Montalban Rizal, Cebuano ni. Ako ning pugsoon kayo si Madam Lilith Molo og si ang magtiayon nga si Manoy Isos Junior Molo. Matod pa niya nagkinahanglan mi unta og naay mga tarpaulin ni Senador Bato og sa iyang mga kauban mga ayo mi. Sir, ato na tong gipahibaw ganina nga naa sa Roligon. O niya Dapay usa dapa ako sir agwanta lang gamay ha si Misael Hilig. Matod pa niya kaming mga taga-Isla makasuroy diri si Senador Bato 27,000 ang mga botante diri mangayo pud may og tarpaulin ni Senador Bato sa kuan sir sa Ulango Island. O niya Ulango Island. Yeah, Santa Rosa diri Cebu ba? Sa Lapu-Lapu. Atuong ko na kuan ka. Naman yung daghana. Wait, yung daghana. Dagang kagagpahan sa Recibo. Si Michael Hilig ni matod pa niya diri sa Ulango Island, Santa Rosa. 27,000 kuno ang ilang botante dito sa Lapu-Lapu, Santa Rosa Island, Senador Bato. Sir, proceed ko. Kaning giingon ni Marcos. Sila wa kunoy bahid nga ang iyang line up wa kunoy kurakot nga mga line up unya mga ngilngig kuno kay former congressmen, returning senators, pero unsa may tan-aw nimo Senador Bato wa ka kahibaw sa istorya ani nila? Sige lang ngilngig pero ako bang tao na gingilngigan no ba sila? Sir, wala na ba yun ninyo si Juan? Kaya murag nikuyog naman siya dito. Nidaog na siya panahon sa itong 2019 dungan mo, si Senador Tolentino, o ni Almor, nibalhin man og, nibalhin magsahag. Ha? Nibalhin og sahag.
Di balhin magsakto mas pikas noon. Ba? Sir, di pa kayo si Diana Case, Happy Valentine, Senador Bato. Ay, Happy Valentine's ka itong tanong. Happy Valentine's Day, Maderon, sir. So, sir, ang inyong ipasalig, ari ko sa 28th Congress na, balik ba mo Senado si Senador Bongo. Unya, by 3rd Monday of July, mao naman na ang resumption sa kuan. Unsa may plano nimo? Napa ba kay nahabilin? Di naman gyud matakot sa tinuod lang nagbalik ni Junto sa session. Di na to may sigutan ang imong mga balaod nun nga napinding karon sa 19th Congress. Unsa man to, Senador Bato? Naatay kuan ka, napay murag habulono no makaya pa na karong Junto nga kuan napat mga pinding ginagmay mga bycam na lang ang kulang para masubmit, ma-enroll bill na siya dito sa Malacanang. Napatay gamay nga guk doon, pero katong uban nga murag malabo na gid nga makalusod, i-refile na to na sa next Congress. Kay katong mga hindi na gid makaya, i-archive na, pero imo ning i-refile. I-refile ako, batuhon kung sortihon ta makabalik, i-file ako na, i-refile na to. Nagyos inner circle sa 12. Posibleng di ka balik, sir. Matod pa. Naglanog-lanog yun ang among ang among department sa agriculture sa Badja na minaw sila Villa Piticol, Sirela Pirater og ang mga BFE personnel. Salamat ko nimo, Senador Bato. Niya matod pa na nakig-abin sa election ang mga bangag kauban ni Bongbong Marcos. Dagan makaimotimang di pa. Ganyan mga maguningan. Hain man si Jopat Sainz. Hain man si Manny Pacquiao perting nakasaway na masangil sa pamilyang Marcos last presidential election. Karon nakig-abi naman ni noon. Sus ka bagag na. Sir, unsa may inyong unsa man to? About katong death penalty for drug traffickers. Unsa na may estado, Senador Bato? Unya, unsa pa to'y lain? ROTC, revival of the ROTC sa mga college students. Kanang duha ka, ako i-retire na kung makabalik ka. I-retire na ko na kay, sabay karon babag-babagan lagi nila, babag-babagan lagi. Doon na yung mga di gusto. Pero mo lagi, gusto ko lagi na ako para once and for all, ma-resolve na ang issue, no? Kay, duha ka, kuha na ba yan? Duha ka Congress na nga wag gihapon na ito mapalusot. Mga nagsuporta niya anak nga balaod nun, nangasuko na, gusto nilang mahibawang kung unsa mangyod. So, ako silang gi-challenge nga magbutuhay na lang ta kung gusto ninyo para mahibawang sa taong bayan kung kisay pro, kisay antay. Ay, ang style mo ko niya, og di la gusto nga mabadset sa mga tao nga gasuportaan na nga bill, ilang pugnan lang, di la ipa-agtog butuhay kay parang kaya magbutoy, mabulabog ba nga, ikaw dahil anti-ROTC de ka, ikaw ha, death penalty de ka ha. So, ang mga tao karon nga nagasuporta sa mga balaod noon, mga suko sila na inig-eleksyon, masig mahimong issue laban sa ila ha. So, mo na ilang kahadlukan, mo na ilang ipugumpugungan. Ya, ako kay, hindi magpupolitiko nga, gusto niyo yung dili, o di nyo ni gusto di, pag magpangkahit tao, mano na to, ni obligasyon na to, ni trabaho na to, ni ato ning mao ni atong trabaho, legislation. Humano na to ni, pero mao lagi daghang kani mga karaang damang nga mga senador nagdiskarte, mga karaang damang ba mga sa pagpugong-pugong. Pila man gyud ay kabok senador sa imong natinan. Do not mention the names lang, their names. Kanang nagpakaroon indong pro-life. At the same time, anti-death penalty, anti-death penalty. Pila mo kabok? Daghan ni sila, pipila ni sila, pero mo lagi na. Kanang nagpatuo bang pro-life? Naagap na, dili na ako mamisyon ng mga pangalan. Na sila diri para pro. Matod pa sa environment, kanang Menro, Badjan. Lungsod sa Badjan, sir, perti na yung Luuyas, Pilipinas. Kaya ang mga adik ng gawas na yun, maintag mo balik ko, no? Si Presidente Digong kay daghan karon daghan na kay nagsuyop og utot sa agta. Ingna Senador Bato bay. Dito ni sa mo agyapon sir nga ang sampol balot kuno og naa palihog ta kay aron mahatag na tag sa daan diri sa tuwa. Bisag layo pa ang pinili ay sir murag duwa pa man tingali mo gipahimo nini.
ang muhimo anak ka kay katong mga local man ka kanang mga local ikarga lang kanila kung type kanila ikarga ka na sampol balot ana o kaya kung buhat yung sampol balot ko to bro po sa amo ang team kung pila may kabuok di ba ora po na so ang usually ang distribute sa sampol balot kaya kadamang mga gikan sa local nga pagkarga lang nato lang mga gustong suportahan nga senador. Pero sige lang basta ayaw mo kalimot 22 akong numero. Numero 22, klaro kayo. 28 Senador Bongo. 28 Senator Bongo basta kuan mi namin kanya-kanyang numero. Sir, di pa gagagawa din kang Mike Pino matod pa niya mali ko pangutanan ni Senador Bato do na may election sa barangay karong December. I think murag naa man ni pending bill ni Senador Bato. Unsa na may estado na ani pod? Ako pang tan-aw na unsa na. Mura magwa to mahisguti gyud aning mga nangaging mga sesyon. Bitaw wala na makuan. Sige lang akong palapon ka karon sa akong digis kung unsa na parliamentary status ni anak nga balaod nun. Di pa matod pang Kapitan Romelay pareho lang na sila Lacson og si Pacquiao perting abiba ni BBM sa una karon perting abiba nilang BBM perting nakasaway nila sa una. Sir, di pa hindi na ko kapangutanan naman. Sir Idol matod pa ni Misael Hilig. Mao ni akong cell number para sa Tarpaulin din ako sound on air iyang kuan para sa Tarpaulin ni Senador Bato sa among grupo sa mga manaod mi diri sa Ulanggo yate sir may mga volunteer na daan namin now sir sila salamat kayo murag piti ka nagpan sa ning Cebu Senador Bato ba ubay ka dapat to mga open invitation ato nangagi na itong interview with nimo. Di apa usa. Sir, di apa usa. Ang usa na lang pangutana, sir. Unsa tan-aw ninyo sa ekonomiya karon nga murag wa man toy wa man di man ilad nga niyon ang mga rice retailers kaning Federation of Free Farmers ikaw from Mindanao, mostly farmlands man tong Mindanao. Niingon si Raul Montemayor ang pangulo ning Triple F Federation of Free Farmers nga ilad-ilad mura lugi hinuon ang mga local farmers kay gipaus-usan og maayo kuno ang giingong presyo sa bugas kay maghimo sila na pod og kanabang suggested retail price nga 58 ra katong mga premium rice pero maalkansi unsa man dito sa Mindanao sir daghan pa babog bugas kay kami diri Cebu dili tanan Cebuano mga og humay kasagaran diri mais. Naapa magyapon tay bugas ka no napagyapon tay bugas pero mo lagi na kay tungod ana lagi mga kini mga cartel no nga manipulate sa presyo sa bugas kanang gina-hoarding nila no in the first place no una smuggling ang kadaghanan diha panguko no ni hingan maglisa. Sir, nakadungog ganing nga laglisa nga mo'y pango sa smuggling? Dili man na mag-tribe ng smuggling, wa gyud na naka-back up nga ligon. Nagi ligon ang wa ko kay bawo sa apelyido basta hingan lang ko og lisa. Na may back up na nga ligon nga mo nang dili mahunong-hunong. Pero mo lagi na dapat i-address aside sa food security unta nga suportahan ginato ang atong mga mag-uuma para ma-achieve na itong food security kay mora man ay isa ka factor gyud nga maka-bring down sa inflation no kanang taas kay nga presyo kanang food security atong pa-improve ang atong food production pero aside sa anang food production i-address pod sa law enforcement kining laging smuggling, whether outright smuggling or technical smuggling, i-address gyud nato na kay pagkahuman sa smuggling ana nanaw po mosunod ana pod nga modus operandi kanang hoarding. Pag i-hoard nila sila karon mag-determine sa presyo. Sila ang mag-manipulate sa presyo sa merkado. So ang kaluluoy gid ang apektado ang atong mga local rice farmers. Producers, local farmers nato ang kaluluoy. Ang niburot ang tiyan katong mga buhayang dagko kani mga smuggler nga nagahord dagko kay mga budiga. Kasi bodega mo nay
Mao nay dapat tutukan sa atong enforcement. Dili ni sa live stream Senador Bato di iningon nga og dunay death penalty para sa mga drug traffickers. Si Senador Bato, uyon ba daw ka nga i-appeal ang mga kurakot anang death penalty? Ay, sus, nganong di, God. Ako pa, pero ako, realistic lang ko. Ako, kanang ako galing death penalty para sa high level, high level lang, katong mga big time lang na drug traffickers. Murag, tanawagin ako suntok sa buwan. Pero maningkamot ng gihapon ko, kaya nakita mo gila ko nga maunay epektibo kayo nga solusyon sa atong problema sa droga. Kay istorya na maginako ang mga konbiktado nga mga Chinese drug lord no sa Bilibid nung dire sila sa Pilipinas sa paborito nila nga mag-traffic og drugs sila nung dili dito sa uban nasod nga mas dagko man ang market dito, China, Indonesia, Singapore, Malaysia ana. Dili daw sila dito kay siguro daw mangbitay daw sila dito, mamatay man sila dito kung madakpan sila dito. Dito sa Pilipinas, kung madakpan sila, mas mudako man daw ang ilahang drug empire. Kay kuan man sila, kanang protektado naman sila sa sulod sa Bilibid. Di naman sila po mahadlok ang madakpan, kay dakpan naman daan. Di mo na hadlok nga makonbikto, kay ang makasuhan, kay konbiktado naman sila daan. So, di na mahadlok ang preso, kailan naman presuhan? Oo, mao lagi na. So, kung gipang bitay na to na, wala yung padayon sa ilang drug syndicate. Kasi padayon kung gipangbitay nato na. So mo lagi na kung kanang death penalty for high level drug traffickers mo nagsuntok sa buwan. Pero still imo paningkamutan. Hopefully paningkamutan ginako na. Mas labi nang unsa man na suntok sa universe kanang death penalty sa corruption. Kisa may congressman ko no muboto ana be. Congressman muboto ana Balaod no. Maunas Martin. Maunay man sila. Sa di pati nga buhian sara. Matod pa sa kumigo nga itong kuhin ko na. Mangayo na lang mo bay. Ako rin kipasabot niya nga. Og kanabang kuhan sa isenda lang sa messenger kay kami nalay mo pa printas sa tarpaulin ni Senador Bato, sir. Nagkadaghan. Kabutan anak nga kabutan anak. Amigo na to no, kabutan. Ang katong konsehal ba? Nga kuan nag-imbitar nimo dito sa Pinamungahan si Inday Ivy, Konsehal Inday Ivy Christie. Sir, nagpabilin pa niya ang invitation, maitag imo kining malabyugan ninyo dito ang ilang lungsod kay murag daghan kay kagkuans dito aning mga lungsod in the entire Cebu lang Bohol o kaning Negros Oriental o Occidental dungog kay ta way labot sa live streaming ha. Daghan kay ka-imbitar nimo. Idol na ko na si Senador Bato de la Rosa matod pang Konsehal Ivy. Tuon na lagi ka hinay na to nagkamang kay campaign period naman ron. Atong suruyo na tanan lagi atong na. Ang importante nga ang numerong 22 or 22 maabot ko kuno dito. Sa ngiga. Mao. Sir, 22. Sige ka. Salamat kayo ha kay murag napay kami makauna di sa kanamo buhi agdali. Sila po makauna di sad mi katawag nimo. Sir, salamat kayo. Onya amping. Onya sir imong mensahe para sa mga botante dinhis Pilipinas ug kato mga migrant Filipino workers, migrant Filipinos o katong mga OFW. Go ahead, sir. Balik-balik mo lang kung akong pahimangno sa itong mga kaigsuunan nga mga Pilipino nga unta magtabangan nato atong mga kaigsuunan nga maedukar og maayo tungod sa pagboto unsa gyud ang tama nga pagboto. Let us vote wisely kay kanang panahon sa election lang kita magkaroon og makakuha equal footing no. Kanang pinaka-pobre nga mangingisda na sa Cebu ug kanang pinakadato nga negosyante diri sa Makati pareho lang balor sa ilang boto. One vote lang na ang counting ana. So atong gamito na nga opportunity nga ipakita nga kita mga responsable nga voter atong tarong kumuboto ta atong gamiton ang konsensya, gamiton nato ang kanang gamiton nato nga
sukdanan mao ang huna sa kaugmaon sa atong nasod ug ang kaugmaon sa atong mga future generations kana atong mga apo. O kung kamo diha karon nagbaha ng mga akap, mga AX diha karon sa inyong lugar kay ang mga politiko ninyo, mga kaalyado sa Malacañang, sila ray gibusog karon sa mga akap, mga AX diha. Morning halin kay Sabo. Mao lagi na. Dawatan ninyo kay sayang kay na nga kwarta na sa gobyerno. Wala halin kay Sabo, sir. Kay daghang kay akap. Daghang kay akap. Dawatan niyo, pero una-unaon ninyo ha nga pagbuto ninyo, di mo dapat magkautang kabubuton ni anang mga politiko nga buhis na naghatag ana kay kwarta man ninyo. Pagbuto ninyo gamito niyo perminti ang katong standard nga giingon ako sa inyo kay ang magbayad anang akap karon nga inyong pamalit ang uban niya pamalit og Sabo ang kanang magbayad ni ana ang atong mga apo, atong mga anak nga trilyones na ang utang sa Pilipinas. Trilyones na. Kita karon nag-enjoy anang kwartahan na pila na 4,000, 2,000, 5,000 pero ang ato mga apo pa magbayad ana in the future dako na kay utang sa atong gobyerno busa mo na una ginyo kaugmaon sa atong mga future generations sa atong mga apo. Sir, last na lang sir kay sa Pilipinas. Sir, last na lang kay di apag ginihabol sa matud pan ni Leticio Pilapis Borlaos, idol jud namo na si Senador Bato. Ay, salamat kayo. Pilap ko. Murag taganang muhangot, murag ikay superstar, ikabot rin si mo, sir. Senador, salamat kayo. May buntag ni mo, amping kanunay. May buntag ni mo diya ka, o sa itong paminaw. Salamat. Si Senador Bato de la Rosa. Pwede na si